Subay sa bagyong paeng atong sayran ang 12 lihok ni ini pinagi sa phone patch ni Engineer Al Kiblat, ang Chief sa Visayas Pag-asa Regional Division. Engineer Al, unsay latest ni bagyong paeng? Aming hapon atong tanan, Luan. Ang latest position sa bagyong si Paeng, ganinang alas 4 sa hapon, doon na kiniglayon 120 kilometers east of Katarman, Northern Samar, ang iyang sentro. O medyo nagkakusog ni siya, Luan, pero naagyapon sa kategory sa tropical storm, doon na kinidala nga hangin nga 85 kilometers per hour o gustiness nga dili mo sobra og 105 kilometers per hour. Medyo ni hinay-hinay gamay ang iyang lihok sa gipaspason nga 25 kilometers per hour, pero nagpabilin ang iyang direksyon nga west-northwestward ang iyang paglihok, Luan. Wala na ni siya tsansa ba, Engineer Al, nga maglandfall sa bisan asang dapit sa nasod? Dako kay siya tsansa, Luan. In fact, gipaabot na to nga og dili man gay siya mo landfall dito sa Northern Samar karong gabi, duol kay siya dito. Afterwards, stadlas niya sa Bicol region o ang ikaduha niyang landfall dito sa Quezon or sa may Aurora sa central Luzon. Ugma na siya sa gabi. Engineer Al, nagpadong pa lang si bagyong paeng, no? Wa pa siya ka-landfall pero daghan ng mga dapit ang gipangbahaan. Unsa man ni si bagyong paeng, daghan ni siya nga tubig uwan? Daghang kay siya dala nga tubig uwan o ang iya pong diametro, Luan, niabot ni siya 480 kilometers. So daghan ang nasakop sa mga lugar nga naigo sa iyang ulan. Kabisayaan, lakip na ditong dapita sa Mindanao. In fact, Luan, doon na natay ipabilin nato ang heavy rainfall warning nga red dire sa central Cebu o dini sa Northern Cebu, samtang orange sa Southern Cebu. Doon na po tayo gi-issue nga yellow dito sa Siquijor o Negros Oriental, Luan. So kining atong masinati karon nga panahon, magpadayon ba ni siya, Engineer Al, hangtod sa kalagkalag? Dili na si Luan. Ato ang ipaabot nga mag-improve ng weather condition nato sa Domingo. Kay magkaanam naman siya kalayo ang maong bagyo human mo tadlas ditong dapita sa Central Luzon. No, ipaabot nato nga mogawas ni siya sa November 30. Kung dili magani mo tipas, kung mo kumanyag agi sa kayutaan sa Central Luzon, kung mo traverse siya o muliko, posible nga madugay-dugay pa siya mabot pag November to ang iyang stay sa Philippine Area of Responsibility. Pero expected na nato, Luan, nga sa Domingo improve weather condition na light to moderate na lang mga pagulan. Pero as of now, na ba tayo nakita nga laing weather disturbance nga nagdanga-danga nga musud sa PAR? Naatay gimonitor nga cloud cluster. Mga 1,500 kilometers pa ni siya, layo pa kay outside the Philippine Area of Responsibility, 1,500 kilometers east of Mindanao. Sa pagkakaroon, dako ang yan chance nga mahimong low pressure area, pero karon gamay pa kay itong data nga itong basyan nga makaingon nga mo bagyo o masuhod sa Philippine Area of Responsibility. Ato ning monitoron, Luan, pag-ayo kung mahimo ba ginang bagyo dili sumasunod ng mga adlaw. Alright, daghang salamat, Engineer Al Kiblat sa Pag-asa Visayas.